Hello guys! Welcome to Rayborn's Corner. For today's video, naami karon sa Diplahan, Zamboanga, Sibugay, sa hometown sa akong mama, kay maglaag-laag mi diri sa Pabukid. And mag-try mi og kuha og aerial shot sa Sibugay River. So, tara! Set up kong drone guys kay magpalupad mi diri sa sa tawag diri bi Gaulan. Oh, paradise na. Paradise So, Diplahan. Aerial shot dili sa barangay Gaulan Bridge, and moadto na pud dito sa Pikas para makita jud nato ang aerial shot yun sa Sibugay River. So tara. So karon namin diri sa Barangay Lindang, Diplahan. Mag-aerial shot si Ray sa hanging bridge. Pero sad to say, dili na maagian ang hanging bridge kay guba na siya. Sa kadugayon siguro. And then mag-drone shot sad siya sa Sibugay River. I think diri nga part makita ang katong mag-form jud og letter S ang river. So nag-set up na si Ray sa iyahang drone. So let's see guys.
mao to guys sa among nakita sa aerial shot ni Ray. Sad to say nga kuba na jud kaayo ang hanging bridge. Sa una kay mag-an siya, then magtabok-tabok pag mi sa una. And sayang tungod sa eroded na ang soil. So mao nga di na gid siya passable. So lisod na jud kaayo tingali nga ma-repair no. Pero sayang manggod ang katong times nga magian pa siya kay murag shortcut ni siya para maabot sa laing barangay. So karon murag mutuyok na gud sila, maabot na sila dito sa Paradise sa gaulan na kuan na bridge. So sayang. So mao na to guys. So mao ni amo ang vlog for today. So here's Rayburn's Corner. So that's all guys. Thanks for watching and don't forget to like and subscribe to our YouTube channel. Bye guys. Bye.